Ako si Isyo. Ginaingon, mahal maguti ka nga akong asawa. Pasaylo ako nga na senior na noon ko, nga nakasa ako nimo. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili gid nako mahimong may kalimtan. Iyan na ko sa among sityo. Salamat ako. Kaya nakakubra na ko sa akong pensyon. Puman ako rin sa pagatag ninis kong asawa. Kining kwarta, birahan dahil ako ni. Balik sa ninyo, Ilmo! Ilmo! Pag dito'y ayaw pagkabana, batik ka! Balik ko na dire! Si Vicky naman sabi kong, nasuko mo ni siya. Nagtawag sa iyang bana. O, si Ilmo. Ano sabi ni? Ay, niya na paingon ako. Si Ilmo. Ako siyang kasugat. Ilmo! Ay! Dong! Saan ba dong? Nasyat! Tigay ka, Noy. Ah, Tigay ka. gikan ko siyudad dong. Nagkobra ko sa kong pensyon. Ano to si Ilma dong? Murang itong nagtawag ni mo. Isong ka ito. Murang nagtawag ni mo. Lisod kayo. Oh, suko kayo, suko. Kasuko lagi yun. Daan pa ko. Pabalikon ko niya lagi kay gusto siya upadjur kaon lang ko puto lami pa. Oo, mabawi ka lamay ko ng puto. Ano? Di na talamian ng jirji. Anong waman sir ka mo balik ko dahin ko? Ha? Kalami ra ba na atong asawa ron? Dong. Ha? Ilmo, lami ra ba na imong asawa? Kaniatos Anong imo man ka nga? Kalami ba na atong asawa? At mo ka din ng asawa nga, kukwar ba na? Hapit na maambit. Kaniato ba, sumabataon pa mi, na? Si, Ha? manang nimo ba, kiring? Ako asawa ko, sus. Aso permi, eh. Karon lang kay, di naganahan si manang nimo kay, nagminupos na. Mao ba? Mao lagi. Kapoy man si Giorgio gutom kay ko eh. Ano naman taon ko sa taon? Gusto pa siya nga, advansin pag-usap, kapoy eh. Ni uli gani ko kay maniod to. Balik ko trabaho ni. Sige doy, sailo na sa taas, sailo na sa taas. Sige. Maura ba gini na gusto ko da. Lang ka nang lami yung jir ba? Bisod tiguan ako, pero sige pagtuskig ning ako. Nag-away mo ni Ilmo day, Biki? Uy, pwerte mo kanimo isuga nga nagtawag ko nimo si imong bana. Na makalagot Babalik kaayo ko. Makalagot, kini makabanatag hinay kaayo. Visit kaayo. Sus, uy, kamay bayag ang ikuan og laing laki. Kay gano day? Kay gano man day unsa man day problema? Ang akong pana, usa pa gani among anak, hinay na kaayo mo bugwal diri nako. Makalagot kaayo. Niisiyot ngano ka uy. Tutok manggugug kag maayo nako. Mura baya ka batanon kun mo ay makatutok. Mura ko og imong gihubuan sa imong tinan-awan noy. Lamian ni mo day, oy. Ah? Ako pa'y nabana ni mo. Bugtag udto gabi eh. Takla day. Mao ba? Takla si mong kagaral. Maglisod yun. man gani ang akong bana nga batanon pa, ikaw pa kang tiguang na. Usay mo tikla. Unya unsa man? Tistingan ba nato, ha? Wa man sa inyo ron ng imong bana. Unsa man? Sa pa diha uy? Nahunat na nagadako nimo ni isyot. Tiko-ko na ng imo. Ay, Mura ka baya, og nagdamgo nga nagmatanoy. Diha na ka, uy. Kapoy ni mo. Ay, saka pagbalik sa among taas, uy. ay, baya. Tuan na ba yung taon siya. Misa ka nagbalik sa taas. Ay, baya, no? Pahawa na diha sa among tugaran no isit, uy. Mura baya ka diha gibangkong. Ni Pisa rabas ni na yung sulob, oh. Lakra kayang duhan niya ka, bubso. Way bra. Ug ang iyang panty, ay, lakra masir kayo. Bugdo kayo katubangan. Makasuway lang ka na ako, dahil, Biki. Na, makaingon dyan ka nga. Lupik mo ibatanon ako, bibos kama. Suway na ko na ako. Ay, uli na lang ko, eh. Sabi na, yaw-yaw naman kong kuro sa taon, diniwa naman na to. Ay, si Ibiyang akong asawa. Muna ako paungawan. Muna akong pimungtan. Tukar na siya akong gana sex na. Lami ay itusla ko, eh. Magali ko. Agay, may buhay ikusyot. Uy, gikunitan man gud nimo ng gut ng akong bukto na unsa ka ba? Humanata man katagig kwarta day. Tanas kwarto day, bi. Ha? Tukari kong gana sa sex day.
Tana dayon day, dali. Agoy, gidoon ko. Isyut, oy, buhi ko. Tiguwang na ta, shoot. Sa tiguwang? Wala tayo angay anang Jer, oy, buhi ilagoy ko siya. Isyut. Oy, mura ka magpanagkot, oy, buhi ko ba? Panagkot? Di na ko ganahan na ng Jer, buhi ikot sa ba? Agay ang akong batang shoot Ayan, gitok mo ayan, ko ni Moscatre. Hay, pugson pa yun ni. Agay, gihubo naman na ni mong akong panties. Kami nung dito, dili ka sa jerjeron na no. Ako nang padilukan ng imong kuana ubos taas. Unsa? Kamang-kamang ubos taas na. Oo, Padilukan ta kito. Isyot nagmenopause na tao ko. Kini Ay! Paita siya itong langit tao na siya ito. Nagyoy, Dilok ini labis. dila. Gilok ba, Roy? Nagminopause na ko, eh. Langay-langay lang yun ka sa akong orasyon. Ay, gilok sa mga tapagdali niya, eh. Kabagsian pa ko. Galain ng tiyan ako. Dali, ada, oy! Purado kong buong ko na nila kong brief na yan. Ayan, pa naman nabubo pa rin. Awa na. Awa na. Tuski ka na pa na yun. Bitaw. Tuski kayong imo. Dako o niya taas. Pero, wala gyud ko igana lagi ada shoot. Wala na kaya gana. Kini ay. Unang inataon ko, ay. Kay mag-CR pa ko. Mag-CR pa rin ka? Mabayad pa ko sa akong utang sa tindahan, shoot. Unya, iyabo ko na tong arinula kay puno na. Dayon, manilhig pa ko sa tugaran. Silhigon ko tong mga tais-iro og tais-iring. Pastang paita. Paspasin, habi pagdali diyang undang, be. Kay may daghan pa kong buhat. Pagdali! Agay! Tinuod ang gisulti ni mo yads to, Clis? Yes, Atik sad ka da. Dili na atik, day. Silingan, kaya tao niya na no isyot. Nas nang ibiyang, sige reklamo. Nas nang ibiyang, kay... Sino, isyot ko, no? Sige lagi hapon jar-jar niya. Nya, nagminupos na biya nas nang ibiyang. Di na ko siya ganahan og sex. Ay, abi ni mo, kanang sex, ambot lang. Mauga ko nung iya, ha? Wala no. Nangutan na magyug ko nung ibiyang uga, buging handi pa. Nya, sino issue kay senior naman na siya. Mutuskig pa dahil ng iya, ha? Tuskig pa, oy. Tuskig ko nung kayo, day. Puro ko nung adagon ka ng bagong gi. Kuhaan, bas pakpak ba is. Purbida, oy. Og ako, yads, kadaghan kay ko kita na kang isyot kung manghihi na siya. Ha? Iyang isangit sa sanga. Ha? Kung matugkad masyuta. Ha, grabe, ha? Tuskiga lagi. Grabe ka dako, day. Ha? Unya, taas kay yads. Ah, grabe, ha, good yads. Ay! Hoy, noy isyot. Ikaw manggudang nangalit kag... Naunsa man ka, uy, tunga kag kalit, may gulit ka sa kong hawak. Kuyawan, malanta ni mo, uy. Te, day, Becky. Day. Oh, nga naman ka. Ikaw ko, day, nga. Kuwang ka si Jirjir sa imong bana, day. Kay hago pa man pirmi sa trabaho imong bana, day. Ay, bisa di na siya hago na, uy. Luya gina siya pirmi. Ang iya, luya. Makakuha lag usa. Aw, luya dayon. Tikuko na ng iya. May kay waron siya, day, sa inyo. Tana sa imong taas, day, be. Tana. Ako'y hatag sa imong katagpawan, day, sa sex. Kaya ang akong asawa dahil nga si Ibyang, di naman ganahan og sex, kay nagminupos naman. Noy, tinuod ba? Tinuod ka to gisulti nito, Clis, no nga, Ano nga to? kusgan pa ng imuha? Nya, kusgan pa dahil na nga senior naman ka. Tana dayon sa inyo suday, tana. Dad ako sa inyong kwarto. Dali. Ha? Tana yun kay, labi na kay kuwan, ay. Lami at nilabutan. Gusto pa bang ay niyo? Kalami ni mo daog tila. Noy, mas gilukbang imong tila kaysa kang elmo nga Gusto akong ko na pana. kailangan. Noy, siyoy. Hilok. Kuotong ko panigmay. Sa akong dila, dahil. Kung Hilok.
Noy, ay, magunita ko na ko si Buha, Noy. Sige, kung tinuod ba? Oh, kakagal. Pupuan ko niya. Katuski ko tinuod ay si Buha, Noy. Dali ko makatuo ini. Senior na ka pero katuski ko. Bip, magunita. Ala, badak mo. Kataas. Uday na. Tuski ko na. Amo. Makalamit ko ani po. Noy, mo plaster ko kita ha. Iko anang imo sa ako ha. Sige na, Noy. Kaniya sa. Plaster na. Nakamila na. Ready na? Okay. Ay, kalami. Kinang. Sige na. Ka na ako dahil. Sige. Okay, kalami Sige na. Tumpaspasan ako na lang daw. Ay, kalami dahil ka na. Kalami. Kadaghan gina ko mabirahe nitong kayo nasbiki. Luya kay ko nga libiya sa ilang bay. Pag abuto sa amo, lipay kayo nga kong asawa nga wa na nako tiya birahe. Wa na ko kabiras kong asawa kay luya man ko. Ug tuod man, si Biki na ang ngita na ko paagi nga may tabo may pagkusab. Nagkarelasyon gid mi sa hilom. Nagmatalag taon og buntag ang masignamo kapares. Mga katuma kasama ang kaagi ni Isyot, diniling tulumanon. What's the style? Nagmatalag og buntag ang masig kapares is style.